Giimbestigahan na karon sa National Bureau of Investigation ang tanang flood control project sa Central Visayas, subay sa issue sa halapad nga korupsyon. Sa iranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gisugda na sa National Bureau of Investigation NBI-7 ang ilang case build-up sa mga flood control project sa gamhanan nga gipatuman sa Central Visayas. Kini subay usab sa kamanduan sa Department of Justice kun DOJ. Wa pa hinuon mohatag og detalye ang NBI kung asa na sila sa ilahang pagkisusi apan gipaniguro sa direktor sa ahensya Attorney Rinan Agustos Oliva nga humano nila sa labing daring panahon ang gihimong imbestigasyon. Ang makuha nilang kasayuran ang mamahimong basihan sa ilang rekomendasyon nga itugyan usab nila sa Department of Justice nga magamit usab sa bag-ulang giumol sa presidente nga Independent Commission for Infrastructure nga gitahasan sa pag-imbestigar sa flood control project anomaly. The DOJ created a task force headed by the Prosecutor General, Richard Padulyon, for the conduct of the investigation sa flood control anomalies. NBI, through our Public Corruption Division, is part of the task force. Nanawagan karon ang National Bureau of Investigation sa mga taong dunay nasayran sa mga anomalusong proyekto sa gamhanan sa pagpakig-alayon. Mismo diri sila ang buhatan isip pagpalig-on sa gipahigayon nilang imbestigasyon sa flood control project sa gobyerno. Gitugaan ni Atty. Oliva nga aduna sila'y daghang nadawat nga impormasyon mahitungod sa giingong anomaliya sa flood control project apan gikinahanglan pang i-validate nila ang mga kasayuran nga ilang nadawat. Agencies of government, like COA, like CBM, tanang areas. LGU. Okay. Tanan, part na sa investigation. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.